Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who obey Him, receive those who accept Him in their heart. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He had given. Spend each day with Jesus in your heart, praying, always in the Spirit, always bringing glory in His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face the Lord? Amahan, salamat ng kabantagon nga ikaw nagapukaw ka namo nga kami karon magatuon sa mga bilinhong pulong nga taganamon ng itong kaalam aron kami kayo mas pagsabot niini natisok ini sa mga kasing-kasing una-una ug mahimo na mong giya gabayan sa matagat lang pagkinabuhi samtang ang hingitan nagapabot sa mga pangkagali. Ini tanan na mahanam ginita kanimo gipasalamatan madawat uban sa kapisagan sa mga sala tuon lamang sa ngalan ng Jesus ng personal na mas. Atong pagtuon karon Agosto 31 naguluhan ang sakto nga pamatasan. Sa dili madugay ang tanang posible nga paningkamot pagahimuon sa pagsalikway ug sa pagtuig sa kamatuoran sa pagpamatuod sa Espiritu sa Dios. Kinahanglan nga andam kita sa klaro, direkta nga mensahe sukad pa niadtong 1846 nga nagaabot sa katawhan sa Dios. Adunay pipila sa makausa nahiusa kanato sa pagtuo kinsa mangita og bag-o katingad-an nga mga doktrina, butang nga katingad-an ug makahadlok sa pagpadayag sa mga katawhan. Ilang dadon ang tanang mahuna-hunaang mga sayop ug ipadayag sila ingon nga gikan kang Mrs. White aron ilang malimbungan ang mga kalag. Kadtong nagatagad sa kahayag nga gihatag sa Dios ingon nga yanong nga butang dili makabenepisyo sa gipadayag nga pagmando. Adunay magahubad sa sayop sa mga mensahe nga gihatag sa Dios, pinasikad sa espirituhanong pagkabuta. Ang uban motugyan sa ilang pagtuo ug ilang ilimod ang kamatuoran sa mga mensahe. Nagtudlo kanila ingon nga mga bakak. Ang uban mopugong kanila sa pagbiay-biay, nagabuhat batok sa kahayag nga gihatag sa Dios sulod sa mga katuigan ug ang uban kinsa huyang sa pagtuo sa ingon mahisalaag. Apan ang uban matabangan og dako niini nga mensahe. Bisan og dili direkta nga gipahinungod, sila matul-id ug matultulan sa paglikay sa mga daotan nga gipiho. Ang Espiritu sa Ginoo anaa sa pagmando ug ang mga pagduha-duha nga anaa sa daghang mga huna-huna mapapas. Ang mga pagpamatuod sa ilang kaugalingon mao ang yawi nga mosaysay sa mga gikahatag nga mensahe. Ingon nga ang kasulatan gisaysay sa kasulatan. Daghan ang mubasa uban ang kaikag sa mga mensahe nga mosaway sa sayop aron sila mukat-on ug unsa ang ilang buhaton aron maluwas. Kini nga mga mensahe mangita sa ilang dapit sa kasing-kasing ug ang kausaban mahitabo. Selected Messages Volume 1 page 41-42. Sa 2 Juan Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9 nag-ingon, magmatngon kamo tungod sa inyong kaugalingon aron dili ninyo pag-usikan ang mga butang nga atong gihagguan
kun dili aron makadawat kamo sa tumbas nga hingpit. Bisan kinsa nga nagauna ug dili magapabilin diha sa pagtulon-an ni Kristo, siya wala magbaton sa Dios. Siya nga nagapabilin diha sa pagtulon-an ni Kristo, anaa man kaniya ang amahan ug ang anak usab. 2 Juan Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9. Muna ang pagtuon karong buntaga. Kusang every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before.